teach you about go. Internet. What's up, Kamaritis? Nagkita na punta, Kamaritis. So, today's video, Kamaritis, is about kung di ba ito ang nadungog ron sa kalibutan, nagkalain-laing. I know, daghan kaya itong nadunggan nga mga religion nga gitukod dire sa kalibutan. Isgo taog tausan, basta pila ka tausan nga religion karon sa kalibutan, Kamaritis. Daghan kaayo no, daghan kaayo religion about sa mga sa pagtuo, about sa nagkalain-lain nga mapagsabot sa Biblia, Kamaritis. So natukod ang lain-lain nga reliyon. Gani sa social media daghan kay mga Kamaritis nagdebate hantod karon wala pa nahibal-i kinsa ming daog. Maayo kay magkatarungan, maayo kay magpalusot sa mga kanang about sa Biblia, about sa religion. Dili nagugma ang ilang gipatigbabaw kun dili garbo, wala sila ming dawat, unsay sayop, kanang wala sila naminaw, unsa jud ang sakto. Kay gusto sila kinsa tumudaog sa katarungan, kinsa tumudaog sa debate. Pero nakabalo ba mo, Kamaritis, nga wala ang Ginoo ana nahimuot, Kamaritis, tungod kay iya ba ay sa Ginoo ang garbo, iya ba ay sa Ginoo ang dili mo dawat sa pagtulunan. So dili jud iya. So nagisgot ko ganiha og lain-laing mga religion sa kalibutan, pero kabalo mo mga kaigsuunan or Kamaritis nga duhara ang atong padulngan, langit ug impierno, dautan ug maayo, ang maayo padlong sa langit, ang dautan padlong sa impierno. So duhara Kamaritis ato ang padulngan. So maski pila ka buok religion nga nabugna diri sa kalibutan, pero duhara jud ang atong mapaingnan, Kamaritis. So nawala ang gugma sa usag-usa tungod kay ang pulong sa Ginoo dili na matarong ug mapadayag sa mga katawhan tungod sa garbo, tungod sa maayo mulusot, palusot-lusot about religion. Sila'y una mo'y natukod, pero mga Kamaritis, dili diha ang basihan ko, dili ang ato ang kasing-kasing diha sugnaon sa ato ang buhi nga Dios, pinasikad sa maayong buhat ug sa dili nga maayong buhat. Dili mingon si Jesus nga mobalik siya, pilko ang inyong mga religion. So wala siya di ana gaingon, mga Kamaritis. So na ako'y verse, so ang pila ka tausan ang atong religion, Kamaritis, pero naaray duha nga giingon si Jesus Christ dire sa Mateo. Itong basahon dire sa Mateo 25 verse 33, yung ana siya dire. Klaro kay Kamaritis dire sa 31, maayong balita Biblia. Dili kay ako ang Bible, Kamaritis, wala na cover. Ang katapusang hukom, Kamaritis, ingon siya dire sa Mateo 25 verse 31. Ana siya dire nga inig-anhi sa anak sa tao, so si Jesus Christ na ang gimindiri, Kamaritis. Ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang hari anong trono. Ug ang sa 32, ug ang tanang tao sa kalibutan, tanan tigumon sa iyang atubangan. So klaro kay Kamaritis, tigumon sa tubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok. So duhara
duhara ka maritis dili thousand nga reliyon duhara giingon diri sa atubangan niya bahinon niya sila duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. So duhara mga kamaritis, karnero ra og kanding. So ang karnero considered as nga maayong tawo, kanding considered as daot nga tawo, no? So ana lang akong pagka-emphasize karnero ug kanding. So duhara karnero kanding, wala siya gaingon nga sige lainon nako diri sa akong tuo ang mauni nga religion diri mo sa ako ang tunga diri mo. Wala siya gaingon kamaritis kundili duhara lainon ko sa akong tuo ang karnero. Ang tuo nag-emphasize pod considered as good, sa wala pod considered as bad. So nid-ana klaro kayo mga kamaritis, duha jud ka buok karnero ug kanding. Wala siya gaingon dito nga ikaw oy diri ka kay mo na imong relihiyon. Wala, lainon sa duha. So padayon ta kamaritis, ibutang sa 33 ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Sa 34 unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo. Wow, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Sukad sa pagbuhat sa kalibutan kamaritis. Wala siya kaingon nga magtukob og daghang pundok. Sa 35 kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili ninyo ako ila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. So meaning nga kanang gibuhat nimo sa isig ka tawo nga nag-emphasize ni nga gutom kanang tabang ka sa imong isig ka tawo. So considered nga gigutom is maayong buhat, is karnero ka, is ibutang ka sa tuo nga kamot sa kanang kamay ng Panginoon pag gumawa ka ng mabuti. So ganyan lang kamaritis, dalawa lang ang sinabi niya na ibukod ko sa kanan ang tupa, considered as good, sa kaliwa naman is kambing, considered as bad. So nin-ana ra kamaritis, klaro kaayo maskin unsa nato kadaghang religion sa kalibutan nga ato ang nakit-an, dili ta maglibog tungod kay duha ra jud giingon sa Ginoo, kanding o karnero. So nina good and bad, langit and impierno. So klaro kay mga kamaritis, duha jud na libogon nato, no? Kanang nana kanang palusot sa mga sikot-sikot sa mga debate dyan. So stop na kasi walay mudaog ana, walay magpapildi, walay mudawat nga sila'y sakto, sila'y mali, kundili duha ra jud giingon dire sa Mateo nga kanding og kanang karnero ra jud kamaritis ibutang sa tuo ni Jesus. Inigbalik unya niya dire, ingana siya dire nga iniganhi sa anak sa tawo ban sa mga anghel. Wow. So nin-ana ang katapusang hukom kamaritis, wala siya giingon nga mao na yung religion, mao ni maluwas, dili kundili ang atong mga good and bad nga ato ang ginahimo diri sa kalibutan. So ana ra kamaritis, God bless. Mahinaot ko nga may natutunan kay ngayong video. Sa Tagalog yung dati kong mga video na Bisaya, yung sinabi ko na nilapag ko na na version lang din ang sundin nyo sa inyo kasi minsan magbibisaya talaga ako. God bless. Thanks for watching. Bye bye. Thanks for watching.
will up next